Mga igala, kumusta? May gabi kami tanan kamo nagapamati ning programa sa kanginan Jesus is our hope. Kini nga programa gipsugdahan kini sa inyo mga igala nga mga Seventh Day Adventist. Jesus is our hope, usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan og insakto og kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa karong pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Amo nga dalangpanan og silimbahon nga Dios nining taknaa sa kagabion. Ikaw amo nga gipasalamatan tungod sa imong kaayo sa matag usa namo ka mga kinabuhi. Nining higayuna o Dios sa gihapon ikaw among gipasalamatan tungod sa mga kahigayunan nga imong gihatag sa matag usa kanamo nga padayon sa gihapon ang imong mga bilalumpulong among mapatalinghugan dinhi sa kanginan. Magapanalangin ka sa matag usa karon o Dios nga nagapaminaw nini nga programa nga sa ilang pagpatalinghog nining programa, pagpatalinghog sa imong mga bilalumpulong unta ilang nga masabtan kini o kini nga mga pulong mugiyas matag usa nga moduol moalagad diha kanimo. Salamat usab o Dios nga kanunay ikaw nagahatag sa adlaw-adlaw namo nga mga panginahanglanon, labi na sa maayong panglawas. Sa gihapon ang among mga paghangyo ug pag-ampo diha kanimo among ginapadayon nga ang mga tawo karon nga naas ilang tagsa-tagsa ka mga puloy-anan nga naay nagkalain-lain nga mga balatian ug suliran sa kinabuhi. Kami nagahangyo kanimo nga ikaw Dios magahatag og kasulbaran sa matag usa nila ka mga problema silang kinabuhi, matag usa ka mga balatian nga ila karon nga nabatnan o Dios ikaw magaayo kanila, magahatag og maayong panglawas. Usab o Dios nagahangyo kami diha kanimo nga sa mga panahon nga makahimo kami sa pagpakasala batok diha kanimo, kami nagahangyo nga pasayloa kami sa among mga sala. Kining tanan amo nga ginatugyan diha kanimo o ginalauman nga amo kining madawat, pinaagi lamang kang Kristo Jesus nga manluluwas. Amen. Well, mga kaigsunan ug mga kaigalan, welcome nini nga pang programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa gihapon sa kinasing-kasing nga amo nga kalipay mga kaigsunan ug mga kaigalan sa pagpasalamat diha kaninyo sa pipila na ka mga kini ang dekada sa inyo gid nga pagsunod o pagsubaybay natong programa gikan pa sa AM hangtod na dinhiya sa FM, hangtod nga may upgrade ang ato nga programa nga doon na natay Facebook Live kamo sa gihapon mi padayon sa pagsubaybay o pagsunod niini nga ato nga programa. So pinaagi niya ng mga butanga nga inyong ginahimo nga sa matag oras og tulumanon sa ato nga programa dinhiya sa radio, inyo nga ginatune in ang inyo nga mga radio, mga kaigsunan, inyo nga gipakusgan ang volume aron nga mga silingan makadungog usab sa ato nga programa amo gid na nga gikalipay mga kaigsunan og mga kiglan. Kay kamo usab naghimo og mga lakang pakigbahin sa pagpakuyanap sa pulong sa Ginoo mga higalag migson, pinaagi sa inyo nga pagpalanog sa inyo nga mga radyo sa tagsa-tagsa ninyo ka mga puloy-anan. Mao man usab sa atong mga higala dinha nga nagsunod sa ato nga Facebook Live nga ila usab ginahimo nga ila ni nga gigina-connect sa ilang Bluetooth speaker ang cellphone aron nga sa diin mapalanog usab ang ato nga programa og daghang mga tawo ang makadungog sa pulong sa Ginoo. Amo usab na nga ginakalipay og kinasing-kasing nga pasalamatan sa matag usa kaninyo nga nagbuhat, nag-initiate nini mga kaigsunan sa pagbuhat sama nini nga pamaagi. Kay ato gyud nga gihimo ang pakigbahin sa pagbuhat sa pagpakuyanap sa pulong sa Ginoo sa ato nga dapit mga higala og mga igsoon. So alang sab sa atong mga followers sa atong nga Facebook account, sa mga friends nato sa atong nga Facebook account, nga ila sab ginahimo pag-share ang ato nga Facebook Live kamo mga kaigsunan og mga kaiglaan, amo gyud nga ginapasalamatan kanunay tungod sa inyo nga gihimo sab nga pakigbahin sa ato nga programa. Ug labaw sa tanan ang ato nga mga suking tigmaminaw ni atong programa sa kanginan, salamat mga higalag migsoon nga sa gihapon padayon mo nga nagsunod og nagsubaybay nining atong programa. Kay mahimo nga walay kapuslanan kini nga programa
kung dili ninyo balik-balikan og tultulon ang matag programa, matag gabi mga kaigsunan ug magaglan kung dili mo maminaw. So salamat sa inyo nga pagsunod sa ato nga programa ug welcome mga kaigsunan ug makiglan. Sa gyapon dili nato may kauban karon si Brother John dinha sa ato nga programa tungod kay duna siya Bible seminar. 10 nights of Bible seminar nga magsugod nining gabiona hangtod na ni sa sunod Sabado mga kaigsunan og mga kaiglaan. So alang sa atong mga kaigsunan og mga kaiglaan nga naa sa dakbayan sa Mandawi mga kaigsunan og mga kaiglaan sa syudad sa Mandawi niya dinhaa banda si Brother John magahimo og Bible seminar sa Mandawi Seventh-day Adventist Church. Kung doon na mo higayon o doon na mo'y bakante nga panahon, welcome kayo mo nini nga programa mga higala o mga kaigsunan nga dool sa Mandawi or naagad sa area sa Mandawi mga higala o mga kaigsunan. So, sa pagpadayon sa itong programa, siguro si Brother Libby, doon ay mga mensahe nga pagabasahon sa iyang cellphone. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother Usay. So, maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga o mga suki nga mga tigpaminaw dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Atong tanan nga mga viewers sa naglain-lain nga part sa kalibutan kinasingkasing manamo higala nga gina-welcome karon gabi una dinhi sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Unya makahimo namo sa pagpadangat og mensahe. Ayaw lang mag-text nga to kang Brother John kay di na ito mabasa rin tungod ka na siya importante siya nga nagmensahe, nagwali siya karong panahon na. Di lang idritso igala og text kang Brother Libik Clavis nga number aron atong mabasa ang inyong mga pangutana or mga contribution no karong gabi na. So gina-welcome na itong ako ding number 0926-8869-758. Akong sablion 0926-8869-758. O alang sa atong tanan nga mga viewers sa laing part sa kalibutan karon, kinasingkasing manamo higala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Kapadangat ng mensahe o malipay may higala kung na ay mga participation nga gikan ninyo. So, naamoy mga pangutana or mga follow-up ba nga pangutana sa pangutana nga ato na nisgutan dinhi ato nang ikalipa higala padangat na din itong number o pwede mong aring padangat sigara sa ato nga live no sa ato nga Facebook padangat mo diri og mensahe aron ato nang mabasa mga higala ang inyong mga pangutana o mga dugang tubag sa pangutana dinhi sa ato nga tulumanon. Sublion ako, welcome ang tanan. O ni atong gipahibalusad ang atong tanan makigalaan diha sa Mabuli, atong mga silingan natay umaabot nga Health and Bible Seminar mga higala diha gyud sa Covered Court sa Mabuli. Kada gabi ina sugod na karong Disyembre 16 hangtod sa 23. So atangin ninyo na kaya na ay mga gwapo kay mga lektura nina unya na patay uban nga mga programa nga pagahimuon diha before ang ato nga crusade sa matag gabi. Kanya na diha sila si Brother Johnny, si Brother Pat Pahid nagasuro-suro diya, nag-inform nga na ninyo o muhatag po sila o mga advance nga Bible study alang sa ato makahigalaan aron doon na tayo background mahigala sa pulong sa Ginoo. Alang sa ato mga higala diha makaigsunan, silingan, mga paryente diha sa Mabuli mahimong mo text mo nga rin ako higala sa akong number kana kung gusto mong magpabisita o magpa-Bible study, no? Welcome kay kana atong concentration diya sa Mabuli karon. Ani ato lang gipangumusta di sila si Chari Nugas, may gabi mo na Chari uban siyang family. Ani ang atusad nila ni Brother Totron Ilanan uban siyang family. Tanan nga taga Mabuli.
og sa bisan diin nga dapit karong gabi na naminaw welcome kamo sa ato nga tulumanon. Nya palihog lang po no alang sa to mga viewers atong i-like, mga higala, i-follow na to kauna itong programa o ni atong i-share nga to sa atong mga friend para sab sila makakita, makapamati sab sila sa pulong sa Ginoo. O matanasayod nga ang pulong sa Dios nga atong gi-take up, pangutana nga atong giskutan, mao sa diay pangutana sa atong higala, di mablis sila higala pinagi sa pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. Nya kini ato dining programa, ang mga pagtubag dining atong himuon kana yung ibase nato sa balaan na kasulatan tungod kay ang Biblia manggod atong gituoan nga mao ni sukdanan sa mga pagtulunan nga ginatudlo na abas Biblia or wala bas Biblia. Mao na nga kuan atong programa kanang based on the Bible mga higala. Muna na may mga pangutana diha ipadangat dinhi kay ato nang tagaano niyag pagtagad dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Sablion ako ang inyong messages diri sa Ogsen kang Brother Libby Claves. Nalay kung basahon Brad, wala gyud ni bakak. Karong panahon na naggawas sa sab ang tanang mga sagbot sa atong katilingban og tanang kriminal nga mopatay tao, kuyaw na kayo Brad. Kuyaw kayo. Ay laga kuyaw kanang i-positive lang munahon nimo, ay lag i-negative na huna nimo kay makadaot man sila basta gunahon na og negative mga higala. Okay na mo adto tas pagpadayon sa unahan atong ihatag kabadisaw dita magduga higala kay atong time paspas kayo. Atong ihatag kabadisaw ang pagbasa sa pangutana nga atong entertainon karong gabi na. Brother Isaw. Okay, daghang salamat. Okay, daghang salamat Brother B. Will mga kaigsunan og mga kaiglaan. Sa dili pa nato hatagad pagtagad ang pangutana nga atong tubagon karon nga gi-forward na po dinhiya sa toa. Ato sa dinhi hatagad pagtagad ang mga mensahe nga midangat dinhiya sa tong live. Ano si Brother Joseph Kimno watching from Dakit, Bugo City. Mayong gabi usab diha kaninyo Sir Brad Isaw. Ug sa tanan nga namina ug sa gabi karon sa live. Salamat sa pagbasa. God bless sa tanan. Happy midweek. Aniya sab si Brother Reson Kabatanya. Good evening and happy midweek kaninyo. Watching from Sipak. God bless. So may gabi idenos tanan nga mga estudyante dinha sa Sipak nga nagsunod ron sa atong programa labi na ni Brother Reson Kabatanya. Niapod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi Brother Isaw kay Libby og sa mga kaigsunan nga naminaw og nagasunod ning programa. God bless og happy midweek. Aniya sab si Sister LC Pitugo. Mayong gabi sa tanan og happy midweek. God bless. Then diniya sab sa atong pikas monitor ato sab nakita nga nakig-uban kanato si Sister Lovely dito watching from Malabon City. Niapod si Sister Vinisa Vilches de Los Santos. Niapod si Brother Real Anthony Ilostrissimo. Niasab si Brother Jimmy Ranesis watching from Mandawi City. Niapod si Brother Nodil Hilig Mitante. Niapod si Brother John Moses Rosalios Puyot watching from Kumbado Bagay. Niapod si Sister Sara Katampatan. Niapod si Sister Emilda Borracho watching from Antipolo Medellin. Niapod si Brother John Michael Cinco watching from Medellin. Niapod si Sister Bernadette Aplacador. Niapod si Brother Aljon Tundag Hiralya. Niapod si Sir Gerardo Lubitanya watching from Australia. Maayong gabi inyo din sir o uban sa imo nga pamilya. Maayong gabi usab ni Pastor Randy Suson o uban sab sa iyang pamilya nga nagsunod sa itong programa. Niapod si Brother Erwin Juanes. Niapod si Brother Limuel Sanchez. So sa pagkakaroon mga kaigsunan og makiglan, mao pa ni ang atong nakita nga mga higala nga nagsunod og nagsubaybay sa atong programa, mainguman nga nakahimo sa pagpadangat sa ilang mga mensahe. Well, dili na ta maglangay nga tutas paghatag og pagtagad sa pangutana nga atong hatagan karon og sa pagtagad sa pangutana nga gi-forward dinhiya sa ato ang mga kaigsunan og mga kaigalaan. Matud pa sa pangutana nagingon, mayong gabi kaniyong tanan dira sa station Brad.
Palihog ayaw lang basaha sa kahanginan ang ako ang ngalan. Sige. Aniya na ako'y pangutana, mga brad, nganong sige man mo og tudlo mahitungod anang adlong igpapahulay nga matod pa sa moang pastor alang ramana sa mga taga-Israel og wala tay labot usa usa pasad siguro ni usa pasad ingon sa mo pastor gipahunong naman kuno na o gibungkag na ni Kristo nganong sige man gihapon mo og tudlo ana nga bantayan og sundon. Salamat sa pagtubag sa pangutana, brad. So ato nga subliyon alang lasab sa ato nga mga listeners nga gusto mo contribute sa mao nga pangutana, matod pa siyang pangutana. Mayong gabi, brad, mayong gabi kaniyong tanan diha sa station, brad. Palihog ayaw lang basa sa kahanginan ang ako ang pangalan. Na ako'y pangutana, mga brad, nganong sige man mo og tudlo may tungod anang adlong igpapahulay nga matod pa sa moang pastor alang ramana sa mga taga-Israel og wala tay labot usa pasab ingon sa mo pastor gipahunong naman kuno na og gibungkag na ni Kristo nganong sige man gyapon mo og tudlo ana nga bantayan og sundon. Salamat sa pagtubag sa pangutana, brad. So kung imo nga lantawon og susyon ni gala, ngano nga inyong mga higala diniyas kanginan padayon nga nagtudlo mahitungod sa adlong igpapahulay nga sundon og bantayan, tungod kana kay mao man say gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kay kung ato lagi nga sublion, ang ato nga programa nagabase ni sumala sa Biblia. Muna nga ato gyud ipadako ang Biblia dinhiya sa ato nga programa. Diha sa imong pangutana ngano nga kita dinhiya sa kahanginan padayon nga nagtudlo sa pagsunod og pagbantay sa adlaw nga igpapahulay kana tungod kay maumay gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kay kung nagtudlo pa ang balaan nga kasulatan mahitungod sa adlong igpapahulay nga dili na magtudlo mahitungod sa adlong igpapahulay mga kaigsunan ug makiglan, adi na sa ta magtudlo dinhiya. Pero tungod lagi kay ang balaan nga kasulatan nagtudlo nga ang adlong igpapahulay sundon og bantayan, hinungdan nga nganong kita dinhiya sa kanginan nagpadayon usab sa pagtudlo nga ang adlong igpapahulay gikinahanglan sundon og bantayan mga kaigsunan og mga kiglaan. Karon diha sa isyu nga matod pa sa ilang nga pastor nga ang adlong igpapahulay alang ra kuno sa Israel. Kung ato nga lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kiglaan, doon na tayo makita sa Biblia nga nagisgot gyud nga ang adlong igpapahulay or imong mabasa nga ang adlong igpapahulay gihatag sa Dios sa mga Israelanon. Mo nang makita og mabasa. Pero wa na magkahulugan og magpasabot nga ang adlong igpapahulay alang ra sa Israel mga kaigsunan og mga kiglaan. Ngani kung ato nga tanawon kining mga kasagaran nga verse nga atong gigamit dinhiya sa kahanginan panahog magtubag tas pangutana kabahin sa adlong igpapahulay. Kung ato ning lantawon og susiyon mga kaigsunan, tinuod ba gid na baya mabasa sa baya gid na sa Biblia nga ang adlong igpapahulay gihatag sa Dios ngadto sa kiniang mga Israelites mga kaigsunan or sa mga Israelhanon. Pero kung imo lagi nga lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kiglaan, dili na pasabot nga kay gihatag sa Dios ngadto sa Israelites ang adlong igpapahulay alang rasab sa mga Israelites ang adlong igpapahulay. Kung imong lantawon og susiyon sa lain nga version kining gitawag og kining masulat sa kini ang Ezekiel mga kaigsunan og makiglaan, sa ubang version doon na nagimulitaw nga naghisgot nga kini ang adlong igpapahulay mga kaigsunan gihatag sa Dios ngadto sa mga Israelanon. Common na gid na siya nga makita sa social media nga mga kanayang isyuha.
Pero kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, kini laging adlong igpapawlay, dili tungod kay gihatag kini sa Dios ngadto sa mga Israelanon, alang lang sab sa Israelanon. Kay kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, kining adlong igpapawlay ikaupat kini nga sugo sa Dios diha sa napulo ka sugo sa Dios. Diin sa mga nanglabay na nga mga gabi sa atong programa, ato sab nga mga nahisgutan nga sa din ang kasuguan sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan, dili alang ra sa Israel kundi alang sa tanan nga katawhan. So nagkahulugan og nagpasabot mga higala og mga igsuon kay ikaupat man nga sugo ang adlong igpapawlay sa napulo ka sugo, og ang kasuguan sa Dios alang man sa tanang katawhan mga kaigsunan og mga kaiglaan, pasabot di ay nga ang adlong igpapawlay dili lang kay alang ra sa Israel kundi alang usab sa tanang katawhan. I hope nga inyo nga nakuha og nasabtan ning bahina. Kung ato gani nga lantawon og susiyon, niya ang kini ang katibayan or kaligunan nini nga puntoha mga kaigsunan og mga kaiglaan. Ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 naghisgot nga nagingon, kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na, kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. So kung imo ning lantawon sa maayong balita Biblia version, naghisgot dito nga kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa matag tao. So kung imong lantawon og susiyon ang statement sa mao nga nasulat mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang pagsunod og pagbantay sa kasuguan sa Dios, kini maoy katungdanan or tibuok nga katungdanan sa matag tao. But pasabot, dili lang kay ang mga Israelhanon ang dunay katungdanan sa pagsunod o pagbantay sa kasuguan sa Dios o sa adlong igpapahulay, kundi kitang tanan nga mga tao nga nagpuyo niini nga kalibutan. Karon, kung imong lantawon og susiyon ang statement nagingon, kini mao ang katungdanan sa kini mao ang tibuok nga katungdanan sa matag tao. Unsa may tibuok katungdanan sa matag tao? Mao ang pagsunod og pagbantay sa sugo sa Dios mga kaigsunan og mga kaigsunan. Karon, ang adlong igpapawlay sugo ba sa Dios? Yes, ang adlong igpapawlay sugo sa Dios o kini ikaupat nga sugo sa Dios diha sa napulo ka sugo. So kung imong lantawon og susiyon, dili lang diay kay alang ra sa Israelhanon ang adlong igpapahulay, kundi alang sa tanang tao mga kaigsunan og mga kaiglaan. Dili sab kay tao man tas kalibutan no. Unya kay naghisgot man ang Biblia nga alang sa tanang tao ang adlong igpapawlay. Dili gyud garantiya nga kini ang tanan nga tao nagsunod niini mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kundi kadto ra sab mga tao nga mituo sa pulong sa Ginoo, mituo sa Dios og nahigugma sa Dios, maoy nagkini ang dunay katungdanan sa pagsunod, nakabaton sa katungdanan sa pagsunod nini, nakatuman nini. Kaya naman daghang taong nagpuyo nining kalibutan na karon, pero dili ang tanang taong nagpuyo nining kalibutan na karon nagsunod og nagbantay sa sugo sa Dios. Dili tanang taong nagpuyo nining kalibutan na karon mituo sa pulong sa Dios. Dili tanang taong nagpuyo nining kalibutan na karon nahigugma sa Dios. Kadaghanan mga kaigsunan og mga kaiglaan dili matinuon sa pulong sa Dios og dili mahigugmaon sa Dios. May gani nangalipay na lang gyud mi dinhas kanginan nga samas inyo mga nagapaminaw nitong programa karon, doon na gyud mo'y paghigugma sa pagsunod o pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Doon na gyud mo'y paghigugma sa Ginoo mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nahan kay nahigugma man tas Ginoo, gikinahanglan nga ang katungdanan natong tao, ang pagsunod o pagbantay sa kasuguan sa Dios, gikinahanglan atong himuon og tumanon mga kaigsunan og mga kaiglaan. Well, ato nga nakita mga higalag mga igsoon nga ang adlong igpapawlay dili lang dai alang sa Israelanon, kundi sa tanang tao nga nagpuyo niining kalibutana mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nan kung atong basahon ang Marcos kapitulo 2 bersikulo 27 nagingon, og siya miingon kanila, kanang pulong og siya
referado na ngadto kang Kristo. Unsa may gisulti? Ang adlaw nga igpapaulay gibuhat alang sa tao, timan-an ta. Ang adlaw igpapaulay gibuhat alang sa tao. So ngano man nga dunay statement ang Dios sa iyang pulong nga ang adlaw igpapaulay gibuhat alang sa tao, mga kaigsunan og mga kiglaan. Tungod sa rason kay kung atong tanawon ang nasulat sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 20, naghisgot ang Dios nga nagingon, og balaana ang akong mga adlaw igpapahulay, og sila mahimong usa katimaan sa taliwala kanako og kaninyo, aron kamo makaila nga ako mausiyuba nga inyong Dios. So kung imong lantawon og susiyon, ngano nga ang Marcos kapitulo 2 versikulo 27 nag-statement nga ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao, tungod sa rason kay ang adlaw igpapahulay kini timaan sa iyahang nga katawan, timaan sa Dios sa iyahang nga katawhan, mga kaigsunan og mga kiglan. Meaning to say, or but pasabot, nga ang nagbantay og nagsunod sa adlaw igpapawlay mao kadto ang tinuod nga katawhan sa Dios. Well, mga kaigsunan og mga kiglaan, kumusta man ang atong kinabuhi karon? Nagsunod og nagbantay ba kita sa timaan sa Dios sa iyahang nga mga katawhan, mga kaigsunan og mga kiglaan? Kung imong lantawon og susiyon, hinungdan ngano nga ang Dios naghisgot sa iyang pulong nga ang adlaw igpapaulay gibuhat alang sa tao, tungod kana, mga kaigsunan og mga kiglaan, kay ang adlaw igpapaulay timaan kini sa Dios alang sa iyahang nga katawhan. Kung imo nga lantawon og susihon, mga kaigsunan, mao kana ang kamatuoran. Ngan karon kung ato nga lantawon og susihon, mga kaigsunan og mga kiglan, nilutaw sa ato karon nga pagsusi, pinaagi nining mga bersikulo ang atong gisgutan karon nga ang adlaw igpapaulay dili lang kay alang ra sa mga Israelanon, kundi alang sa tanang tao. Og ang adlaw igpapaulay gibuhat sa Dios alang sa tao, kay ang adlaw igpapaulay timaan kini sa Dios sa iyahang nga mga katawhan, mga higala og mga kaigsunan. Karon kung imong lantawon sa padayon sa pangutana sa atong higala, naghisgot ko no ang ilaha nga pastor nga ang adlaw igpapahulay gibungkag na ni Kristo. Kung atong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kiglan, kung magbasa tag Biblia, doon na gyud tayo makita og mabasa sa Biblia nga naghisgot nga ang adlaw igpapaulay, mga kaigsunan og mga kiglan, gisupak ni Kristo. Pero dili na but pasabot, mga higala mga igsoon, nga ang adlaw igpapaulay nagyud may gisupak ni Kristo or gilapas ni Kristo, mga kaigsunan og mga kiglan, kundi ang balaod sa mga Hudiyo sa adlaw nga igpapaulay maoy gilapas ni Kristo og dili ang adlaw igpapaulay. Akong sublion, sa Juan kapitulo 5:18, dunay gihisgutan dinaa nga gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Pero dili na pasabot na ang adlaw igpapahulay mo gilapas ni Kristo, kundi, mga kaigsunan og mga kiglan, ang gilapas ni Kristo niya nang higayuna ang balaod sa mga Hudiyo sulod sa adlaw nga igpapahulay, mga kaigsunan og mga kiglan. Pero karang pulong nga gibungkag na ni Kristo ang adlaw igpapahulay, ni usa ka bersikulo sa Biblia wala kay makita nga gibungkag ni Kristo. Inahinuon, doon na tayo makita nga si Kristo nagsunod og nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kung atong basahon, mga kaigsunan og mga kiglan, ingon ani ang atong makita. Para maklaro gyud, ato nga basahon dinhi sa Roman Catholic Bible. Kung ato ning basahon, mga kaigsunan og mga kiglan, ingon aning gisgutan. Kung ato ning tan-awon kining sinulat ni Father Arsobispo, mga kaigsunan, Santiago, no? Si Archbishop Santiago SJDD, Arsobispo sa Cagayan de Oro. Ang giisgutan din niya, mga kaigsunan og mga kiglaan, sa San Lucas
Kapitulo 4, versikulo 16, ingon ani ang gisgutan. Og siya miadto siya sa Nazaret. Karang pulong og siya, rehirado na ngadto kang Kristo, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong padayonon, ang lungsod nga iyang gidak-an og sumala sa iyang batasan, misulod siya sa sinagoga sa adlaw nga Sabado og nitindog siya aron sa pagbasa. Ato sa hunungan, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung imong lang tawon sa Bible sa Roman Catholic nga giuluhan og ang Bag-ong Testamento, Ginoong kini ang Bag-ong Testamento alang sa manunobos Ginoong Hesukristo. Mao ni ang kini ang uluhan sa mao nga Bible, mayong balita Biblia. Kung imong lantawon og siyon sa San Lucas kapitulo 4 bersikulo 16, naghisgot nga sumala sa nabatasan ni Kristo, misulod siya sa sinagoga sa kiniang sa adlaw nga Sabado. Kung ato nang tanawon sa King James Standard Version, ingon ani sa banggisgutan, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. So but pasabot, si Kristo nagsunod og nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Wala gibungkag ni Kristo, kundi noon iyang gituman ang adlaw igpapahulay. Mituman siya, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Karon, unsay kalahian sa atong gibasa nga King James Version og dinihas maayong balita Biblia sa Roman Catholic Church, mga kaigsunan og mga kaiglaan? Ang kalahian nini maulang ang paghubad, mga higala og mga igsoon. Pero ang pagpasabot usara, ngano man nga magkalahi ang paghubad, tungod sa rason kining King James Version Cebuano ni, mga kaigsunan og mga kaiglaan, o kining ang Roman Catholic Church Bible nga maayong balita Biblia binisaya ni, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Ang Cebuano lalom kana nga binisaya or kining lalom kana nga Bisaya, mga kaigsunan, pero kining binisaya ang Cebuano gipamabuan na, mga kaigsunan og mga kaiglan, gikan sa laglom nga pinulungan, gipamabuan na, mga higala og mga igsoon. Sa Cebuano, ang adlong igpapalay or ang adlong Sabado gitawag og adlong igpapahulay, mga kaigsunan, sa Cebuano nga Biblia. Pag arinas binisaya nga mao mayong balita Biblia, gitawag ang adlong igpapahulay og adlong Sabado. Nganong ingon ana mana? Tungod sa rason kay ang adlong igpapahulay mong adlong ikapito mauman ang adlong Sabado, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Sa ato na nga gibasa, si Kristo nagsunod og nagbantay sa adlong igpapahulay. But pasabot, wala bungkaga ni Kristo. Doon na lang tayo idugang ka na hisgutan naman kita ni, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Doon ay lahi pod ana nga termino ang mga tao nga nagtudlo sa sukwahi sa kamaturan, nagtudlo po silang gibungkag ni Kristo ang kasuguan. Sa pangutana manggod kay gibungkag ni Kristo ang adlong igpapahulay. Pero doon na po'y ato nga masagab nga gibungkag ni Kristo ang kasuguan. Pero ato kunong tanawon, mga kaigsunan o mga kaiglaan, kung tinuod bagyod nga gibungkag, kung imong lang tawon og susiyon ang Mateo Kapitulo 5, versikulo 17, ingon ani ang statement, mga pagpamatuod ni Kristo. Nagingon siya, ayaw kamo paguna-una nga miani ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako miani dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman nini. So kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kaiglaan, kining mga prinsipyo o pangatarungan nga ming tumaw karon nga gibungkag na ni Kristo ang adlong igpapahulay, gibungkag na ni Kristo ang kiniang kasuguan, mga tumo-tumo lang ni di ay mga buhat-buhat, mga pagpangdaot aron nga ang tao dili makahimo sa pagsunod sa kamatuoran. Kaya naman, ang kamatuoran, ang pulong sa Dios, nagtudlo o nagpamatuod na ang kasuguan wala bungkaga ni Kristo. Naan kay ang adlong igpapahulay, apil mas kasuguan, but pasabot nga ang adlong igpapahulay, wala usab bungkaga ni Kristo. Hinuon,
Iya kining gitusunod o gibantayan mga kaigsunan o mga kaiglan. Gituman ang kasuguan, gibantayan ang adlaw igpapahulay mga kaigsunan o mga kaigalaan. So kung imong lantawon og susiyon, mitumaw higala nga nagpangutana nga diha sa pagpangaturungan o pagpanudlo sa inyo nga pastor, wala niya gitudlo og unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan. Sa tinuod lang gyud nga pagasulti kay kamatuoran man ang ato nga gihisgutan. Ang inyong nadungog nga gibungtag na ni Kristo ang adlaw igpapawlay, dili kana tinuod kay ngaman si Kristo nagsunod og nagbantay sa adlaw igpapawlay. Ang inyong nadungog nga nagingon nga ang adlaw igpapawlay alang lang sa Israelanon, dili kana tinuod kay kung ato nga tan-awon ang adlaw igpapawlay alang sa tanang tao mga kaigsunan o mga kaigalaan. So kung imong lantawon og susiyon, diha sa pagpanudlo may tungod sa adlaw igpapawlay nga gibungkag na ni Kristo, nga ang adlaw igpapawlay alang lang sa mga Israelanon, mga kaigsunan o mga kaigalaan, dili kana tinuod. Dili kana mao ang gitudlo sa Biblia. Kay ang gitudlo sa Biblia nga nagpamatuod nga si Kristo nagsunod og nagbantay sa adlaw igpapahulay, si Kristo nagsunod og nagbantay sa kasuguan mga kaigsunan og mga kaiglan. Og dili lang kay si Kristo ang nagsunod og nagbantay sa adlaw igpapahulay, kundi hasta ang mga tinun-an ni Kristo orang iya nga mga apostoles, mga kaigsunan og mga kaiglan nagsunod og nagbantay sa adlaw igpapahulay. Hasta ang mga Hudiyo, hasta ang mga dili Hudiyo nagsunod og nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kung atong basahon ang Buhat kapitulo 13 versikulo 42 ngadto 44, kung ato nang tan-awon mga kaigsunan nagingon. Og sa pagpanggula nila ni Pablo og ni Bernabe, kana si Pablo og Bernabe sila usadha sila sa mao na sila ang usa na sila mga kaigsunan apil na sa kanyang mga apil na sa mga sumusunod ni Kristo, sa mga apostoles, mga tinudloan ni Kristo or mga tinun-an ni Kristo. Kung atong tanawon og sa pagpanggula nila ni Pablo og ni Bernabe, ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butanga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod nga adlaw nga igpapahulay. But pasabot mga kaigsunan ug mga kaiglan, kanang pulong sa sunod nga adlaw nga igpapahulay, si Pablo ug Bernabe nagbantay og nagsunod diha sa adlaw igpapahulay og nang wali sila sa katawhan mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kung atong padayonon sa ilahang nga pagsunod o pagbantay sa adlaw igpapahulay, si Pablo o Bernabe hain man sila niya ng panahon sa adlaw nga igpapahulay. Kung atong padayonon ng 43 nagingon, o pagkatapos na sa tigom sa sinagoga, but pasabot kanang pulong sinagoga sa ato karon nga pinulungan simbahan nagingon, o pagkatapos na sa tigom sa sinagoga, ang mga tao nagpundok sulod sa simbahan mga kaigsunan og mga kaiglan. Nganong nagpundok man sila sulod sa simbahan? Tungod kay nagbantay, nagsunod og nagbalaan sila sa adlaw igpapahulay. Kung atong padayonon nagingon, daghang mga Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuan sa mga Hudiyo mikuyog kang Pablo og Bernabe. Kanang pulong daghang mga Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuan sa mga Hudiyo, mga tao na nga Hudiyo og mga tao nga dili Hudiyo nga mituo sa pagtulun-an sa mga Hudiyo nga gikan sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan og mga kaiglan. Subot pasabot panahon pas mga apostoles, doon na mga tao nga dili Hudiyo nga nagsunod og nagbantay sa adlaw igpapahulay. Ang mga pangatarungan nga ang adlaw igpapahulay alang ra sa Hudiyo, so palpal na naman, kaya nga naman ang balaan nga kasulatan nagtudlo, nagpamatuod nga panahon ni Kristo, panahon sa mga apostoles, doon na mga dili Hudiyo nga nagsunod og nagbantay usab sa adlaw nga igpapahulay. Kung atong padayon nagingon nga misulti kanila og miagda kanila sa pagpadayon diha sa grasya sa Dios og sa pagkasunod nga adlaw nga igpapahulay, hapit ang tanang na nagpuyo sa syudad nagkatigom sa pagpatalingog sa pulong sa Dios.
Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan, higala nga nagpadangat sa pangutana, si Kristo wala niya bungkaga ang adlaw igpapahulay, kundili iya hinuon nga gisunod, iya nun nga gituman ang mga apostoles nagsunod sa adlaw igpapahulay. Si Kristo nagbantay sa adlaw igpapahulay, ang inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nagsunod og nagbantay usab sa adlaw igpapahulay, kay mauman ang gitudlo sa Dios dinhiya sa iya nga pulong. Kung imo nga balikan ang pangutana nimo nagingon, ngano man nga nagpadayon mamos pagtudlo, pagsunod o pagbantay sa adlaw igpapahulay, tungod kana kay mao kana ang gisugo sa Dios, tungod kana kay mao ang gitudlo sa balaan nga kasulatan nga ang adlaw igpapahulay ato nga pagabantayan o pagasundon, kay kini mao ang iya ang timaan sa Dios sa iyaha nga katawhan. So alang pas paghatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana, akong hatag ang panahon kang Brother Libby Claves. Brother Libby? Okay, dengan salamat Brother Isaw. Subli ara ko tugbasa ang pangutana Brother Isaw. Okay, niya ang iyang Okay niya iyang pangutana Brother Libby, nagingon siya nga, mayong gabi kanyang tanan dira sa station Brad, palihog ayaw lang basaha sa kanginan ang ako ang pangalan. Na ako'y pangutana mga Brad, nganong sige man mo og tudlo may tungod anang adlaw igpapahulay. Amo na yang primerong pangutana. Sunod, nga matod pa sa amo ang pastor alang ramana sa mga taga-Israel og wala tay labot. O ikaduhang pangutana. Katulo, usa pasab ingon sa amo pastor gipahunong naman kuno na og gibungkag na ni Kristo. Mo ni katulo, nganong sige man gyapon mo og tudlo ana nga bantayan og sundon. Salamat sa pagtubag sa pangutana Brad. Okay, dengan salamat mo sa pangutanang gipadangat dinhi, siguro ugma ato ning ipadayon, siguro og hisgot na bahina tungod kay daghang mga importanteng punto nga angay nato nga ipasabot, no? So una niya nga punto dinhi, nganong nagsige mamugtudlo anang adlaw igpapahulay. Nagtudlo higala tungod kay mamasay inyong pangutana. Wa na kini ba yung ato din nga programa nagbase ra ba ni sa pangutanang mudangat dinhi. Nga naman sad nga kini mang bahina mo'y kalabanang ipangutana. Tungod kay majority god sa mga Christian nagbiningo magod ang gila nga ipapahulay. Samtang only nga ang Seventh-day Adventist mao lamang dinhi sa atong palibot ang nagbantay sa adlaw igpapahulay mahigala. Di siyempre po tinaghanang mga relihiyon nga mga Sunday keeper, mga born again, daghan lang grupuha, uban pa dihang mga klase sa mga tinuhuan, Catholic, Baptist, o Presbyterian, o uban pa. Kalabayan mga Sunday keeper sila. Mga na po hinungdan mo na usas mga rason, siguro nga kining igpapahulay, maamay kalabanan nga moabot nga pangutana dinhi. Mao ni hinungdan higala kay ang ilang magtutudlo ang pastor nagtudlo nga Domingo na. Wanya samtang dinhi kita sad kay man ipangutana nila. Sige mo magtudlo ana ikapahulay. Gitudlo na mo nagsige tungod kay tubag lang ni sa inyong pangutana nga naas Biblia. Gitudlo na mohigala nga naanis Biblia. Mauning igpapahulaya ang mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Dios. Mamani na adiha. Muna din na mahitabo nga amo ng buhian nga prinsipyo higala tungod kay mabasa sa Biblia. Baro gani mo nga way mabasa sa Biblia nga Domingo ang tinuod nga adlaw nga pahulay giilis sa adlaw Sabado. Way mabasa na. Ano nga among stand din ang adlaw pahulay wala na mahunong nagpadayon ka na kana ipapahulay gikan pa na sa tanaman sa Eden pagtumogyod sa pilimirong simana sa kalibutan. Nakita nato higala diya sa Biblia
nga ang unang nagbantay sa unang ikapito kaadlaw nga maong Sabado mao ang Dios sa langit nga maoy atong maglalalang. Siya may una nagbantay sa adlaw Sabado. Ikapitong adlaw sa Genesis 2, 2 o 3, mingon taon sa kanya, nagilitok din Sabado. Okay, mangita gikan nagilitok o tanawa ang duay version. Diri sa Exodo 20, versikulo 11. Ang mabasa mao ni higala. O, sa duay version ako basaw na atong tanawon og Sabado bagyod na ang adlaw nga ang Dios nagpahulay. Atong tanawon arita sa duay version nga Biblia. Kay duay Latina Vulgata higalang gibinisaya ni Monsignor Yap. Mo ni atong mabasa. Oh, di kuan siya ha? Kanang ang naghubad anis binisaya si Monsignor Yap gikan sa Latin Vulgate version. Mo ni atong mabasa sa bersikulo 11. Gaingon dinhi ang 11. Okay, Levitico, Genesis Exodo kapitulo 20 bersikulo 11. Okay, mao ni atong mabasa. Og bersikulo 11. Tanawon to kay ang bersikulo dira. Kay sa unom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan og ang yuta og ang dagat og ang mga butang nga anaa kanila og mipahulay sa ikapito kaadlaw. Tungod niini gibindisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kun pahulay og misantos kaniya. Gitinaw sa Catholic Bible, unom kaadlaw nagtrabaho ang Dios. Ikapito kaadlaw Sabado nagpahulay ang Dios, iyang gisantos gibalaan niya kanang adlaw Sabado higala. Na so nagpasabot kay kanagong tao nga magpahulay Sabado, ang gaan ba din sa mga tao og Sabadista? Kay lagi Sabado may simba. Karong mangutana tag kinsa may unang Sabadista di ay? Ang Dios sa langit, mga higala. Ang imong Dios nga imong gituhuan. Ang akong Dios, ang atong Dios higala. Sabadista siya. Sabbath keeper siya. Atong nabasa rin mipahulay siya sa ikapito kaadlaw, gipanalanginan o gibalaan niya kanang adlaw. Unya sa man ang adlaw, ang ikapitong adlaw nga gipahulayan sa Dios. Tanaw na tayo gala, ang Biblia nga maayong balita nga ang imprimator si Julio Cardinal Rosales kay sa katapusang panid sa Biblia nga siya imprimator, iyang gibutangan og listahan sa pulong sa tuyo daw nga ang magbabasa makasabot sa mga pulong nga ilang lisod sabton. So niya ang word meaning at maso na adlawng igpapahulay ang ikapitong adlaw sa semana Sabado. Klaro na. Ang ikapito nga adlaw sa semana Sabado, adlawng igpapahulay. May gata gumining niya o siya kalugas adlawng pahulay, ikapito nga adlaw semana Sabado. Mao na diha pirten awa kay gala. Ang uban kay likay-likay tagyon. Magsipag yung panapo, magsig panagang ni ana kay dili lagi nila tuhuan nga Sabado ang gipahulos ginabasag mabasa sa Biblia, mga higala. O nag-ino basahin sa basahin higala ang footnote sa Biblia nga ang Santos nga Biblia, Catholic Bible, ang nagbinisaya si Monsignor Yap sa page 190. Ang atong mabasa diya sa footnote, ang Sabado kaniadto sa mga Hudiyo mao ang Saturday nato karon. Gitinaw, ang Sabado kaniadto sa mga Hudiyo mao ang Saturday nato karon. So dili ato nasuta igala nga Sabado ang gipahulayan si Ginoo og kining adlaw Sabado nga ikapitong adlaw gisugo kinis Ginoo ngadto sa tawo nga iyang bantayan. Matod pa sa
Exodo Kapitulo 20, o niya, versikulo 8, gayon ato nga basa, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado. Di pakalimtan si Ginoo. Ang uban kay agi kalimtan, giyatakan pa yun. Kay wa yun bantay kang adlaw, gipasipalahan ni Gala. Pero unsay success Ginoo nga ang Dios sa langit nga atong giampuan tagiya sa atong gininhawa, ingon siya, hinumdumi ang adlawng igpapahulay, balaana kining adlaw. Dayon gisundan niya snobe, sa unom ka adlaw magbuhat ka, buhata ang tanan nga imong buluhaton. Apan sa ikapito ka adlaw, may usa ka adlaw pahulay alang sa imong Dios, ni ining adlaw dili ka magbuhat. Kaya mo klaro ana, klaro anang sugo sa Ginoo. Ang Dios nagsugo nato higala nga magtrabaho ta gikas Domingo kutos Bernes, adlaw Sabado magpahulay ta. Matupas maing balita ang Biblia, igahin kining adlaw alang sa Ginoo. Amo na igahin nato sa pagsimba ngadto sa Ginoo higala. Mo hinungdan nga nagtudlo migsigi ani, maunay itubag na mugnay mangutana bahin ni anang igpapahulay tungod kay mo ng adlaw ang giingon sa Biblia nga gisugo niya ngadto siya matao. Gani kung imong basahon ang nakasulat sa Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12, ato nga basa yun nga labot pa usab, gihatag ko kanila ang akong adlaw nga igpapahulay, aron kini mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako o kanila. Ang ato nga basa ni Gala, ingon ang Dios, labot pa usab gihatag ko kanila. Hinatag ni Ginoo sa may gihatag niya, ingon siya, ang akong adlaw igpapahulay. Gihatag sa Ginoo sa igpapahulay, usay tuyo niya anong gihatag man niya, aron mahimo kining usa ka timaan taliwala kanako o kanila. Timaan kana sa mga katawhan sa Ginoo higala. Napatubasa na 20, og balaana ang akong adlaw igpapahulay, og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako o kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Ang tao higala nga tinuod nakaila og Dios, ang kadto ra di ay tao nga nagbantay sa adlaw Sabado. Mamo itong basa sa Biblia, balaana ako igpapahulay, og kini mao'y ilhanan timaan ni adtong mga tao nakaila og Dios. Pangutan na mingon tayo, nakaila mo sa big Dios. Pero nagbantay sa Domingo, di na tinuod nakaila Dios. Ang tinuod nakaila sa Dios, ang kadtong nagbantay sa adlaw Sabado, suma sa nabasa. Mo'y hinungdan higala nga sa inyong mga pangutana, may tuwid siya kapahulay, ano ganing barugan, ipamatuod yun na mo nga ang adlaw igapahulay dihas Biblia, ang adlaw Sabado dili pakalimtan sa Ginoo, o niya iya pag yung hinatag, o niya gihimo pag niyang ilhanan sa iyang mga katawhan. Kisa may gitagaan niya ani, alang rabanis mga Hudiyo, wa ba tayo labot kitang mga dili Hudiyo higala, at taragong basahon ang uban nga version sa Biblia. Arita sa Exodo gyapon na sa Contemporary English Version. Muna ito mabasa sa versikulo 8-9. Ingon sa 9 lang, you have 6 days when you can do your work, but the 7th day of its week belongs to me, your God. No one is to work on that day, nor your children, your slaves, your animals, or the foreigners. Kisa maning foreigners, mga dili Hudiyo, o mga foreigners, mga tao ni nga di Hudiyo sa ito, paapil ta, kadi mo ta Hudiyo. O niingos na din in 6 days I made the sky, the earth, the ocean, and everything in them. But on the 7th day, I rested. That's why I made the Sabbath a special day that belongs to me. Hinimo nas Ginoo igapahulay, siya alang na nako ng igapahulay.
belongs to me. Okay, no? Kini atong gitubag karon, ato ning ipadayon ugma sa gabi, akong ibalik apa na Brother kung natay tayo migala. Okay, sa dili pa hingpit tapos sa atong programa ni atong closing song may man atong closing prayer. Okay, magampo tayo gala. Amahan na mo na sumalangit, salamat o Diyos sa imong pagpakiguban o salamat sa iyong mabalaang pulong. Amo kining giampo magpabilin buhi sa panumruman, magagya ka na mo tanan paingon diya kanimo, kini among gisalig madawat sa Hesus Kristo manalawas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kinin lamang inyong higalas, kanginan, Brother Lubic Labis, Brother Sir dito, mag-ingon kanyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt us with the truth, but it will never comfort us with a lie.